adlaw pag-usab maghandos. Lain na sab gahugna sa atong talamanon. Ang mga balag ni Bayro ni Bay Literan. Og karon, dili ta maglangay. Lain na sab gabalag kapang rayna ang akong ihalad nganha kaninyo. Balak nga nagpuluhan, mahal nga hara, maayo kang pagkamugna ni Bathala. Oy, maghandos tingala mo tagkalitan magsulod. Hindi man ko pabalagon maghandos, pabalitaon man ko. Maghandos, di ara di ay, ato ang balak background. Tara. Balitaon man ta maghandos ha. Mahal nga hara, maayo kang pagkamugna ni Bathala. Kamahalan ni ining akong pagbarok. Kini mga ngabel mitibi og nagkurog. Daw-dawadaan ako sa kaisog. Tungod kay sa tumang kakulba ako nangurog. Apan mahal nga hara, ang tumang kakulba kalit lamang nawala. Tungod kay ang imong kagwapa maumay akong nakita. Imong kamahalan, kinsa kang binuhat ning kalibutan, nga kung makakita sa kaanyag mong nahuptan, sa tumang kahimuot sila dili makuyapan. Imong kamahalan niining kagabhion, ang imong katahom way makatupong, gani kung ako kanimo magsudong, mugilok gyud kining akong puson. Kay maayo kagyud nga pagkamugna sa atong magbubuhat nga si Bathala, kay kanang imong kagwapa na isama sa punuan sa mangga. Daw kadtong mga pulunga usa lamang kajuk-juk nga kanimo akong gipagilok aron ikaw bation og kagilok ug ikaw kanako muhalok. Yami-imi sa tinuoray, ang makatag-aya kanimo dili gyud magbahay, kay ang imong kaanyag inday na isama sa imong nanay. Apan unsao naman ni ron ang pagbati ning dughan nga galumlom, tungod kay kini kasing-kasing do na namay nakaangkon, busa ikaw ako na lamang imaginon. Busa kanimo ako na lamay manimilit, o dito sa gawas akong isinggit, ang nagbuntaog kong kasakit, tungod kay ang imong kagwapa sa akong dughan inday kini mipilit. Okay, maghandos mo kato ang balak nga nagkuluhan. Mahal nga hara, mayo kang pagkamugna ni Bathala. Gawal maghandos na to ang effects dire. Sagdila maghandos ha. Okay, kini to ang panag-uban sa to ang mga balak ni Bayro ni Bay. Inuuray ni maghandos. Walay mga edit ini. Masayop og madili padayon. Dur kay dili ni edited maghandos og sa kuan bato maghandos sa abono pa ni organic ni. Kay walay edit. Aga maghandos susunod nga higayon sa tunga panag-uban nga naguluhan mga balag ni Bayro ni Bay. Kini lang yung lagamingon sa makausapa
Daghang salamat sa inyo nga pagtan-aw o pagpaminaw o may adlaw pag-usab kanatong tanan.